Colossians 3:1-3. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo tinguhaa ang mga butang ato sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Una-unaa ang mga butang nga langitnon, dili ang yutan-on, kaya namatay naman kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Dunay usa ka agila, accidentally nahulog ang usa ka itlog. Unya nakit-an kini sa maong farmer ug iyang gipunit ug iyang gisagol ngadto sa itlog sa manok. Pila ka days na hatch ang maong egg kauban ang mga itlog sa manok. Later on, nidako siya nga susama sa manok. Apan pila ka adlaw ang milabay, nakit-an niya nga nausab naman ang iyahang worm. Nitaas na ang iyang kuko, nitaas na pod ang iyahang pako. Ang maong agila nanggawi o naglihok sama sa pananggawi sa manok kay wa siya kabalo nga agila di ay siya. Supposed to be ang iyahang design sa maong agila is musor high. Sama pod kanato igsuon, gidesign ta sa Ginoo sa mga eternal things rather than sa mga butang nga anaa sa kalibutan. Tungod kay mingon ang pulong sa Ginoo, gihimo kita sama sa iyahang panagway. Gusto di ay sa Dios nga masayran nato kung unsa ang purpose nganong anaa ta diri sa kalibutan. Masabtan nato ug mailhan nato, makaplagan nato ang purpose ni Lord sa tibuok natong kinabuhi. Ikaw ug ako palangga o gimahal sa Dios. Gusto niya nga mananggawi kita ilalom sa iyang grasya ug iyang paghigugma. Good morning, God bless sa tanan.